Di ko maundang. Huwag di ko kabalo si bibi ko ka na, Ros. Nak, pasensya ka itong lagi, ha? Pero ikabala ka. Ubalo si mama. Bibi ko ka na, Ros. Humanda kayo sa akin! Buisit yun si Lloyd, ha? Huwag siya na, Ros. Mubalos yun ko nila ron. Anak, ay kabala ka, anak. Pagiganti ka ni mama. Anak, di gyud mo sugot si mama. Huwag mabunog ra ka. Mubalos yun ko karon. Bantay lang mundo, ha? Kulatahon yun mo. Hala, si Lloyda. Pati, nagdala naman sila gloves. Ako walay gloves. Kasi nagsumbagay na po ni Ron. Maniid lang sa ako. Anak, magtinalawan sa si mama, ha? Ipamanggod na ko kaya mabunog ka. Bibi! Bibi! Bantay ka sa kuwaron! Lloyda! Bantay po ka sa kuwaron! Bibi! Kabalo ka! Dugay na ko naglagot si Muha! Lloyda! Dugay na po ko naglagot si Muha! Sukol yung ka! Ah! Ah! Sukol ka! Ah! Bullshit ka! Hala, nagsumbagay na dyan sila. Hoy, Ana Ros! Nagunsa man ka diha? Uy, tabangay sila, oh. Tabangay ba? Naunsa man day na? Dali ba? Uy, dali. Tara man ang wrestling na, oh. Hala, mga asawa naman po na nila do. Tara! Tara. Hoy, tama na! Tama na ba? Ayan ang musigaway ba? Tama na. Masibakuan na ba? Day, ato silang doon, day. Masibagpatay na nito. Sige day, atuon ako! Lando! Ngano man? Unsay problema? Imong mga asawa, nagpatay na dito! Ha? Asa na pita? Na dito! Tara na! Tara! Anak ka ng Turo! Mga baby! Undangan na ninyo! Lando! Dili pwede! Akin ka lang! Dili pwede! Ako na ka! anak ka ng tub. Hoy, Lando! Sa may gulat ni mo, ulangan na na! Pasagdira nag mga matay na! Uloron manghihapon na! Anak ka ng Buisit ka, tub. Lando!